Suspendido ang face-to-face klase sa tanang pampublikong tunghaan sa Cebu City karong Lunes, Setyembre 30. Human sa gipagawas nga memorandum sa DepEd Cebu City Schools Division aron maakomodar ang classroom inspection human sa pagtay-og sa magnitude 5 nga linog sa Sugbo kagahapong adlawa. Gani pipila kaliki sa bungbong sulod sa mga lawak sa Abellana National School ang nakita sa Office of the Building Official o sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CCDRRMO. Saysay sa pungo sa Obo nga nagpabiling luwas ang maong tunghaan ug kinahanglan lamang og mga minor repairs ang mga laki sa bungbong. Sa pagkakaroon sa atong tan-aw wala lagi tay nakita nga beam or column nga ni crack. So sa atong tan-aw okay ra siya, safe ra siya. Iayo lang tong mga na-crack. Kanapo tay nakita nga mga crack sa mga window jambs, mga doors. It's all column. Ang column ug ang beam mo ay delikado. Dapat natong tan-awon og maayo. Posible sab nga babalik na og mga adlawa ang face-to-face classes sa mga pampublikong tunghaan kung masuta nga luwas ra ang mga classrooms ug school buildings. Gi-cancel lang sa sir para makahigayon og pang-inspect sa mga classrooms. Okay, kana sa mo possible balik? Posible og ma-resume na. Karong adlawa sab opisyal nga gibuksan ang labing unang 911 command center dinhi sa Kabisayan. Ang maong proyekto o sa private-public partnership sa Cebu City Government ug New Generation Advanced 911. Mukabat sa 10 million pesos ang gigahin nga pondo sa kagamhanan alang niini. We will be operating the entire system, of course, with the assistance of our supplier and of course also the other agencies that we have out, no? Like you see the police, you see the fire, etc., etc., etc. So it will be a unified operation of all that is involved. Saad nila nga menos na lang sa 10 ka minuto ang response time sa mga rescue units sanglit dunay local nga mga personnel nga modawat sa mga emergency calls. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.